abi nila nga wala ko kakita dos ipakita man ako sa espiritu ang ilang mga panagway mag-usap-usap pag ilang mga naong maglibak-libak nako. Inan ko nilag daotan niya sa nigatubang nako nila sa ko may kay katakatawa niya ako pod kung tawano ko katakatawa lang pod ko niya naman na sa Biblia nga kundi sila matinumanon ako magpabiling matinumanon kay di man ko makalimot sa kung kaugalingon. Wala ang espiritu gusto magbutok-butok ang kung kasing-kasing gusto nga sudyaan sila. Nya ina na po ko nagdaotan kay naaman sila sa otoridad wa mo koy otoridad sa kalibutan. Kasama ni Kristo gud sa una. Yang ipugan ako ni kay maluoy man po ko na nila para sa reunion kahapon. Nakita na ko mga kaabag sila. Nya sa labayon man po naaman nag-unamin nun sa inom. Cool. Dugay-dugay na magud nga panahon nga nagtuon ta din hino og naobserbahan gid ta ka ba sa higayon nga naakot dire ka matag adlaw. Mabantayan ako si mga kubag ka na kuan ka kanang kanunay ka nagsubo ba niya. Usahay maghinuktok pod ka maghilak na. Ilabi na kagahapon no sa atong gihimo nga live bahin atong gipahigayon ninyo nga reunion sa Quiñones family niya. Pag kumani mo to na kuan ka ba nag-goal ka kay imo manggi butyag gyud ang kamaturan sa nahitabo bayan nato. Ano ba nga kanunay mo jud ka ma-goals call sa mga tao nga unta adunan naman sila pasana naman sila mga pare o pastor nga ilang gituhan. Katungdanan pa ba nimo call ang mga tao bisan adunan na sila mga kuan mga pagtuo og nakabalo baka sa mga unahuna gid sa tanan nga mga tao call kay mag-goal man ka sila. Kana lang ko akong pangutana. Siguro mo ang panahon boy nga ipadayag na ako kung kinsa ko. Kay mo man ang usahay nga sige kung ingon Ginoo ko halang ko para sa mga tao, para sa kalibutan. Ipadayag na gyud nako kung kinsa ko. Kay gitago man gyud ni kanhi adto ni Kristo matong nalipay siya nga namatay siya 33 ang edad niya kay ang iyang abunuhan pakalutan pinagising kamatayon nga man patuyang mo kaon mo ani inom mo katong example ni Antadyaw na gituslob niya ang kaugalingon nagpa tungod sa pagmalin sa kalibutan pahubog-hubog niya mo nang mali karon ipadayag na ko boy walang kanunay ko ingon Ginoo kuhaan na lang ko para sa akong kaliwat mga parinting anang nagwali ko kay makita man ako boy ang mga tao. Makita gid ako ang mga tao nga abi nila nga wala ko kakita dos ipakita man ako sa espiritu. Ang ilang mga panagway mag-usap-usap pag ilang mga naong maglibak-libak nako. Inan ko nilag daotan niya sa nigatubang nako nila sa ko may kay katakatawa niya. Ako pod kung tawano ko katakatawa lang pod ko niya naman na sa Biblia nga kundi sila matinumanon ako magpabiling matinumanon kay di man ko makalimot sa kung kaugalingon. Wala ang espiritu gusto magbutok-butok ang kung kasing-kasing gusto nga sudyaan sila. Nya ina na po ko nagdaotan kay naaman sila sa otoridad wa mo koy otoridad sa kalibutan. Kasama ni Kristo gud sa una. Yang ipugan ako ni kay maluoy man po ko na nila para sa reunion kahapon. Nakita na ko mga kaabag sila niya sa labayon man po naaman nag-unamin nun sa inom niya dito ko nila dibatihan niya nakita na ko sa ilang panagway gool kay sila nga na ako dito nakita gid ako lisod na makain ni boy kay ako na lang ni antusan tanan dahil nangutanan ako nagbasa po kag Biblia mayong pag wala niya bisan si Tito tayo ko pero wala siya nagsulti na ako ani wala siya nagsulti nagiunsa siya pagtulisok niya sa akong gagaw nga kahabag pod di mo to pasagdaan na gud sila ang inom nga boy nakita na ko bisan akong uyuan nakita po na ko unta na yung mga sakit nakita po na ko kung mag-agaw nga may mga sakit pod kung gusto na ko tambalan nga sila man pod ang nagawaling ang kudaotan nga nang naadto ko dito kay gusto po ko nga dili po sila makagasto basi maayo pa sila dili pa madto sa tambalanan nga mo na yung tambali imong kaugaling ng doktor anong nagsakit ang tao boy anong sakit ang tao usay masuko ta mamalikas ta tong anak suko ta manunglo ta sa tong ginikanan na mingon ta nga dali rato istorya rato
Nga, may tabo man na, may nang tambali mo kaugaling ang doktor kay ang gikan manggod sa ato ang sakit manggod gikan rapo na nato. Kapanapak ta ba? Kaya wala man di ay nimo ni mahal imong amahan. So, bulan to masakiton kay makita na pod nga nagmahal na pud ako nagsakit pero di ay gikan na pud to ninyo. Wala boy nga ako malipay gud ko nga ako mga kaliwat sinugo ko lang sa Ginoo. Pero makita man po sa ilang binuhatan unsaon man pagtuo sa mga tao. Ikaw naguna pa ka sa kalibutanon sa kailibgon. Naudya ka. Unang ibog kay ko sa ilang anuman. Wala ko naibog sa ilang kaluwasan nga giingon. Ano man kamay mas daghan man nituo nila. Kung sila ang magsaysayo, sila magbubog-ubog, magsulti sila dili maayo. Daghan mo tuo nila kay dito magyud mo pabor ang kalibutanon. Udya ka man. Nga. So, iya ba na sa Diyos na? Naman na sa balang kasulatan naman sa Biblia. Yan mo lang mo agi ko sa simbahan boy. Musulod unta ko. Nalayan po sila pananaw sa kuha kay kasi mailog ko. Gibugngan akong espiritu boy sa una si Kristo gipanambuad niya. Makita man ako ang cross pod nga magtulo ang dugo kay ngano man. Ang nagpari og ang unsa pod na dito. Makita po na ako gigiunsa din nila pagpamakak ang mga tao. Wala magisulti ang kamatuoran. Wala nga makita na ako ang mga bata boy nga nang magkunit-kunit og mga cellphone. Mga bata nga suplado. Religyoso ang ginikanan, religyoso nagasimba na sila. Nga tanawa, nagtahol ba silang mga ginikanan, di ba wala? Makita man ako ang mga bata, tanawa, ang mga bata, dikikikan ko sa unas mga bata noon. Ang akong goal, nga gipaning kamutan, gibuhat na ko, gisulti na ko sila paglaom sa nasod. Doon sa amang paglaom sa nasod. Nga wala man po gisulti ang kamatuoran. Pareha karon sa gobyerno makita nako nga sa sulod sa simbahan makita nako anak o inom sa makita man ako di ay maay kayo pa Dios anak dito pero nangurakot dagal gitago boy kung sila nang dagway sa kuha di ba musuko mo gani ka kung makadungog kag libak sa isa lang ka tawo no kung sa nga tanan tawo nga makita nako unang si Kristo na ingon man siya kanako siya isulti ang kamatuoran. Ang gusto kanimo dapid kanimo ang dili gusto makigbatok. Mao na problema nako makita po nako sila nga nakigbatok po nako niya karon niingon man ang Ginoo ako na mahibalo kanila. Ya may tabo na magsakit mamatay. Niingon ko Ginoo tapakin lang ni asa ako lang kinabuhi pa. Yang gusto ko sa nako sa ang problema nako nimo anak. Huyang ka. Huyang man ko kay nga naaman ko sa kalibutan. Manang akong duol sa ko hait gyud akong sinuntian. Kaning YouTube kanon hait kay gusto ko anam-anamon unta sila pagsabot. Makasabot na ako ang mga maayong pastor. Ang ubang mga pastor nakita po na ako boy nagpakurog ingnon lang. Tama gad. Gigamit nila ang Ginoo. Magipili mo ta sila ang uban gibuhat ko mga pastor, ang uban gibuhat ko mananambal, ang uban gibuhat ko mohilot di ba naa sa balang kasulatan. Naapoy mananambal nga nakigbatok pod na ako. Magpataas pod na sila. Kidaghan ko silang naayo nya isgutan ko. Nya karon unsay may tabo nila. Kay ang amahan iya tanan ang gawom sa kalibutan boy. Kita may magpili kinsa atong amahan kung bad ka, mo to imong amahan. Nya dito ka sa silot. Linglahon mo ba? Linglahon mo nga magpadios-dios di sila di ay to. Gihakot di mo ngadto sa impierno. Yang kita na ko na boy, bisang ang mga pare ang ko Ginoo. Maluoy po kay mga pare. Ano man? Naggamit sila sa ostiya sa iyang gibalaan. Nya nakita na ko sila. Mga di ay to. Ang ilang tumong kwarta lang. Yan mo to makita po na ko mga pare nga maayo. Nga, niyon po ko. Luoy po kay mga pare nga maayo. Kaya nag-antos po. Makita po na ako mga pastor. Pero kalagi, dili kay tuuhan kay naa po sa kabus. Ubos po. Bulihon man po na sila kung nagwali po na sila nga wala po dili po ang ilang pamisti na sa ubos. Kaya kasagaran makita na ako boy ang katong naa sa taas. Wala. Yan ayun ko nga Ginoo, ako pa ning abunuhan. Ayo sa ipadahunop ng kalibutan. Atong paretong naglakaw ko, nakita na ko ang mga espiritu nga gipabantay sa amahan sa mga kinaiyahan. Nagpaabot na gid sa kapanahonan. Wala nalipay ko, nakigsulti po ko nila. Mga mga gitugutan ko sa amahan. Mga kasuri ko. Niya, kung makita na ko, gusto na ko pandungan ng tawahan na kay unta nagatuon, reliyoso po ni siya. Pero nagpabilin man po sa ilang naandan ng kapagtulunan, silang pagtuo nga mo na ilang reliyon. Kaya nagtuo man po sila sa itong pabitipit pahilom-hilom pod padios-dios pod di ito yung binuhatan hilom pod ay mutukob pod silang mga salapi ug kwarta. Tama gid. So bisan gihapon tanan mga pare o pastor ko kami tanan di mo agi gid si moha. Kumbaga dili man ingon mo agi sa ako boy kay dili man ko makaluwas di man ko pareha ingon kibuloy mo agi na ko aron maluwas dili kanang makigusay lang nga bang ana. Kaning pulong nako usay kumbaga ba ang mga pinili usayon pa
Usaya ang unang paghigusay sa mga pinili. Kay may katungod tang mag-ampo kung kita mo kuha sa tong sala mo nang magpandong ko ninyo kung unsay pasnat ninyo nga sala sa una ay nagbalik-balik ka. Nya sugod na kadiha. Magpandong man ko sa kalay sa espiritu. Ano man? Kay gibunya ka naman mo. Kung sa inyo pagtuod diha lang mo. Nya karon maribinta man ako labi na katong nag-una kalibutan nun abi nila kay ang mga pastor, mga pare, ang uban man gud nga buhat og mga relihiyon kay si man ilang gitumong kung daghan po sila mga followers boy dili na kinahanglan nga libuan mabot lang gis ka panahonan pero nakita po na ako nga ang kalibutan budahulog man sige kung hangyo amahan tanaw daghan ang mga bisyon di sila motuo gitago nila kini karon ang kalibutan mag-away man pud ni sila yung bubuto ng nuklear nakita na ginako mo sila oboy nya daghan na po mag-ampo nya magmayo na po sila sa Ginoo. Inay nga buhi nagsulti ko nila nga buhi pa wala patay sakit nagsulti ko nila di po sila maminaw na ako kay dito po silang naandan nga pagtulunan kay gaan man kay dito boy pwede man ka mamalikas pwede man ka masayaw pwede man ka magbuhat mga bisyo muna nga sa una wala ko nagsigarilyo ko Ginoo ma-relax na ko ni relax kaya nga akong kasing-kasing kung unsa ang kagool ni Kristo dito kay na magpabilin pa sa langit nakita po na ako di sa si Birheng Maria makita na ko nga naghilak siya kay gigamit ko ng iyang pangalan nga nagpuyo dito unsa nagpuyo dito makita kay na ako mga simbahan boy nga kanang muagi ko dito nga sirado mo ba na simbahan sa Ginoo maablihan lang kung daghang mga tao mo na itong naigo po na dito ingnon po sa anak naas bala ang kasulatan kundiin gani ang mga patayng lawas to po nagtapok ang mga agila patay man ano man ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas Tama gid. dili boy kanang ingon nila dili mamangon pag abot sa panahon uyog-uyog ni mamangon ang mga patay ang mga dalo ang mga mata sa garbo magtipon ra man ta mga hugno ni mga balay nga gwapo mga liki ni mga yuta di tipon ra ta sa ato pa wala na ipatay nya anong panahon na wala na may panahon boy dili na makakapanapak Wala na yung bahandi ana, di na kakakuha ng bahandi. dili na kay dili na man gani na magamit ng mga butang nga naa sa imo ha Kasi mas maayo karon panahon na mo balik yun sa Ginoo Nung dayo. amalas bala ang kasulatan na kinahanglan mag-andam kaysa akong pagbalik sa masakilat. Kung ingon sila nga nakabalo ko pabat wala akong kabalo. Gihatag lang ako ang katungod niya magpagluhig lang ko sa espiritu ang gusto ka nako dapig ka nako mo ipalanog ni kani boy palanog sa tibok kalimutan. Kaya doon dadon lang sa lang anghel. Ang anghel lang dili anghel magpakita nila dili sa imong kasing-kasing gugma sa pulong kung nakaila ka sa Ginoo dadon ka dinhi ka nako magduhig sa kalayo sa espiritu. Para karon ako dili mo ko nakasentro man ko sa pagtuo kay bisag naa sa panggamahanan nagatuo man kasagaran ba katoliko. Ya may man mga pari, may man mga pastor wala man nakakita gyud sa pagpangurakot unsa pagtago nila. Kay maghatag man putog dako dito daigon man pudto. Yan ko makita man ako boy. Labi na ako gitambalan diri di ba? Mo replay ko mausab gani ko. Nya ila pa una birahan po ko sa itong mga pastor mga pare nga pagpadiyos-diyos ko kinsa ang nagpadiyos-diyos kanang nagsiingon nga nasayad ko na una na siya dito kanang ingon kaon mo ni naluwas na mo nakita mo po na ako na boy nga dako po silang tulubagon Tama gid. kanang ingon magay na ang Ginoo bisag dili na kamo mangayo nako madungog na ko imong tingog di na kinahanglan nga magsulti mo nga wala man ani lagi sulti nga sige gamit ka nang gipagamit sa akong gibalaan o ama namo man tama nang gipangulo gipatay pod mao man pagtulunan ni Kristo gitulo niya surrender sa Ginoo mutuman sa kabubuton sa Dios ama namo ya kung ingon sila karon ani pare karon ang mga kaabag nako diri ingon ganito si Father Paul nga pakatikistahon ko niya kanang magtudlo ko ini kahapon karon may katungod man sila sa kalibutan niya mutambong ko dito may katungod man sila magwali niya magbot-buhat sila wala sa balaang kasulatan bot-bot istorya strikeon ko nga ang ilang pagsulti sa pag-alagad nga alagaran sila tanaw nga nambok na sila niingon ba di ang Ginoo nga sila alagaran di boy di ba ang templo sa Dios atong kasing-kasing ikaw mag-alagad bisan mga pari dili na bali na ayaw nyo alagari magmahay gina sila gialagaran man sila nahimo na sa ngari bisan mga kaabagay katanawa sila pag alagaran So labaw pa silang Kristo. dili Sila may ay makita man ako boy naguol pag ayo si Kristo tanaw gigamit ang akong gibalaan sa inyong paggamit sa akong gibalaan nga makita maluoy man pug kana nila nagtuon nakig-away ko na nila wala ay nakita ko mga mahal na ko na sa kinabuhi
tanaw mga pare, igugman ako na sila mo na yung Ginoo para makita na gyud ang pagmahal nako sa mga tao inukuha ako. Naman na sa balaang kasulatan. Nagid. At least kamo nakabalo nga makabalo mo nga gihugugman akong kalibutan nga dili ko gusto. Nga mo uyog kini. Musuko ang amahan, musuko. Nga kung magsulti ko sa balaang kasulatan naapoy pare nga nagtuis na pud ani nga ang pilar ang makaligon, ang makaluwas ang simbahan. Simbahan. Nga mag-uul na pugko sa nagbunyag sa ko gikamatan pod nga pagtulunan nga kahayan. Nya nahimo kung bakakon sa una kay boy dili magig ko ang akong ginasulti boy basig di ba sultian ko kamo sa grade 1 pagay ko kabalo pagani ko sa kong mga tula. Grade 2, di ba? Dili man ko bakakon, dili kanang akong gisulti niya kung prangkaan po na ako ni sa gisulti kaning tao po dili man po na muangkon. Nga ko istorya na ko sa di ninyo giistorya dili man po wala po na sila hinumdum. Ano po? Pare karon ang akong iprangkahan kanang mga ang igagaw na akong kaabag mga anak. Kabalo man ko ila akong gilibak nya ako nag-ingon pa ko Ginoo ayaw sa ako paningkalutan muluol pa na nako. Yan ingon ang Ginoo ayaw ka mo pagubog-ubog kay mo gawas sa baba ug hugaw o karon. Di nang gawas ang hugaw silang baba. Nga moingon sa hubog ko ato naana sa kasing-kasing boy naana. Nga limpyo hadaan kung limpyo mo kasing-kasing walay magawas nga hugaw nimo puros bala ang kasulatan. Nga ako may birahan nila. Ngayon ko Ginoo nga nung ako man. Doon na ba ko'y kulang nila? Di ba sila ang nakautang nako? Tama agad. Nga para karon kaabag na ko napagay ng utang nako. Nga ako pa ilang bira-birahan sa layo. Nga karon maningil ang Ginoo. Nga ko Ginoo yatag na nila. Tanan ang mga tao diri o kabalo naman sila. Dagko sila utang nako. Ako silang gipaningil di ba wala? Nga ako pag ilang gilibak, ako pa ilang kasukan. Nga ang problema boy nakita man ako boy unsa ang silot nila sa impyerno. Ningon na gud ko, inyo na gusto ko Ginoo maluwas gid unta ni sila. Kasi ako mga anak ko mag-away ni sila abi nila, mahalayo ko dili ko kadungog nakadungog ko. Nga masa man ako magsulti kung sultian ako na sila nag-init pa man tong panahon na. Tama agad. So na Ako na maghilak lang ko. Di ba mo singgit mo sa akin naglisod ko ginawa nga naman kwaon ako ni. Nga naman naguol ko nga nangahawa ang ilang mga bandi kay nag-away man. tama agad. Pero sa imo kakita kang suplada imo gison suplada pasayloan na kay mao na yung mga walay bili nga bato sa bilinong kanimo gipagahi lang na anang higayon na. Kay pagkahuman ana paabuta lang. Tama agad. Kaya karon mo mutubag ka magul na pud ko nimo ano man kuan na pud imong bandi. Nakakita mo ka anong napabuta-buta ka? Nakakita ka sa iyo pagkasuplada nganong imong giayo. Gaaway. Muna karon nakakita ko boy na nagpabuta-buta ko no. Ato sa rin yan. Ay yango lang ko na anak dito. Pero pag telikod na ako, nagtapok-tapok na po sila istorya. Yan dili man makisulti na ako dito man makisulti sa akong mga anak sa mga taong tumutuo. Ila pag yung kasabaan. Nya karon ako may maglalaban. Kung ato nga nagpalayo ko, dili ko. Tama gid ang gitukod nako mga reunion sa daghang kong grupong gitukod sa una pero na sila nangita nako. Sa simbahan tama gyud ingon sa John 16. Sa dito na sa Oman wala sila nangitan ako. Oh, sige patuyang mo. Wala ko naman long anak nila. Uy, wala ko. Muinom man gani ko. Pero ang problema na boy, burag patyon ko nilang makakita ko muinom ko hot o sila tanan mag sa una kabalo man ka, sa una diri. Tanan gasto, tanan yang gusto nila. Tama. Pwede ko maghatag nila pero pambina ko gusto ko man pod ang Ginoo kay gitolerate na ko sila. Tama agad. Na mas maayo pa ko maadto ko dito sa Ubos Bay katong mga kabos mas maayo pa nga magpalayo ko nagpalayo ko sa akong igagaw magpalayo ko sa akong mga kaliwat dito pero ang luoy kay boy kailangan pong barinahan daghang pong istorya ato nya karon ang Diyos ra maningil kung unsa imo gipugas mo po yun kung sige kag libak so kung dili ka gusto nga unsay buhaton sa mga tawo ninyo ayaw pong paglibak ayaw pong pagdaot Tama agad. nga karon kung nakalusot karon sila kay sila na ikatungod sila magipaminawon. Kay sila man ang naikatungod sa kalibutan. Ako wala mo ko'y katungod sa kalibutan. Masa sama ni Kristo. So diri na sila sa kalibutan may Oo, katungod. si Kristo God kinsa nagpatay sa Anas ug si Caiphas. Ang mga apostoles kinsa nagpatay sa mga apostoles dili sila gustong pawalihon. Mana yung sa nganong giinyuhan nang gipagunitan si Nulis sa mikro di ba natong dito na abi nila wala ko kadungog nakadungog ko dito layo kay ko nakadungog ko. Tama. Abi nila wala kadungog na nakadungog ko gipakita ko. Ayaw pagunita. Nganong gipagunit niyo na?
Ngayon pagayari sa dos ako, wala wala nakadungog ko ka. Dili mo ka na. Mamauli mo. Ano pa nun ko pasayo-sayo nila dito. Oh, tama. Tama. Kay dito man sila sa kabang, nagsasayaw man ito, palahubog man. Nakuol po ko boy, kay ako pa nagimahal ang akong magigagaw. O mga kaabang, magimahal na ako na sila. Kay dili ko gusto nga, pag abot sa paano magmahay. Niya karon o, pare karon, nagdali ko din si Mariani, mga adton tato dito, di ito nagpaabot, di yung mga bata din siya mo po yung nakatiman din kaya nagpaabot po na ako. O, nigahin gugug pa na, gibiyaan ako ang daghang mga pundok din nga nagkinanglan ako para na dito sa kong kaliwat. Niya karon sa ilang gibuhat dito. Mga tao nilakaw ko, nibiyak ko sa pag-ila-ila, niadto ko sa mga tao. Mas maayo pa kaya naapa ko yung mga gitambalan. Yan ituo pa sila nako. Mga tao na sa picture na to, na ito'y lolo na ko itong murag nakita na ko. Si lolo nga murag na manaw na ito, nagahilak pa siya sa ko. Akong kitambalan nakakita pagit sa padagway ni Kristo. Iko dili ko Ginoo. Kaya base makadungog na po ng mga kaambag, mga pare na po, mga pastor na po ng taga sa mga gagat mo. Ino na po ko na nagpadis-Diyos. Di sila kuno ang may katugod sa kalibutan. Yung makita man ako, boy, mudahunog din kalibutan, boy, mudahunog ni. Muso ko ang Diyos. Kung ko Ginoo, alam ko para ma-extend ko, kamalipay po ko, masige po sila lipay-lipay o kamalipay ko sa akong mga igagaw po nga malipayon, nga mudawat na ako, karon nagpakarog ignon po sila nako. Kung ano sila may may katungod sa kalibutan nga. Naaman na sa balang kasulatan, dili gina mablim sila boy. Dili gin mablim. Kamo ay lang yung dumutan nila. Ano man higugma ko nila. Manay nibiyaan ako. Ako ang diskontanan. Kung mingon sila ako nagpadis-Diyos, kanilang yun ang akong ibiya. Mas kwartahan ko nila boy. Kung itandi karon, pero nagpakakabos ko haron mga dato ang mga tao. Tama. So, mas maayo rin nga nakabulong yung tanan ko no nga nakabulong ng katanan sa mga naglibak nimo sa kung say una-una sa mga tao. Ako na nang gitago niyo boy. Karon imong pangutana bugat kay gitago gyud ako. Naman ang isa mag-away mo ni Che ug ikaw, bala na nako. Wala na ako nga alang badlungon ko kamo man hindi maghihusay ko diri ko nga ang inyong nadungog karon nga binasa. Ihusay lang ni sa inyong kaugalingon ha. Oo. Nga nga gamitan yung mata, iwag lamang sa inyong lawas. Di na ko ihusay. Kaya kasagaran ang mga tao magwali, maglingkod na gani, murag hayay na gani siya, murag na gani sa gwala sa sala. Makadungog sa pagbasa para tato siyang kaugalingon isa, daigo siya. Kani mga tao boy, mao man yung mga tao nagpakaruging nun. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang, napadpad din ni sa itong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahitapod ang notification bell para kung doon ako bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Nagamit sa Ginoo. Tama, good. Tanawa ko na nagawali. Ako gool kay ko nagawali, bisan mga pare nagawali. Isa lang kami nasa ang basahon nga magbuot-buot og istorya. Di ba naaman nas balang kasulatan? Banday din yung magtutudlo, buot-buot og istorya gawas balang kasulatan. Tama, good. Di ko man na sila sa amang pagbago sa mga tao nga wala man nato gisulti ang kamaturan. Nga sige pag igulong mga silang kamaturan, sila ang kamaturan, nga gwapo ka silang mga nila, silang kamaturan, nga sila giatiman, sila gialagaran. Ano nag-alagad man ko? Nga din dako na akong balay Isulti na ako, dako akong balay, nang ano naamang ko di sa gawas, nagaduyan lang. Sa ikaw, ang tinood nga nagkalagat. Ano man, Sama makalit ko gawas kay sa maghububo ko kay panguhaon ako ang ilang mga sakit. Yung sa akong karon, mamatay ko. Bisa ka na nga mga kawatan boy, makita na ko boy. Nanangawat sila, hindi man ko magsulti, ano man. Kung magsulti ko, tawanon ko. Magsige na po to sila. Kakwarta ang mga, magsige man po to sila, kaso-kaso. Nga kung kwartahan to, di, masabot ka pa, pobre. Oo. Mana ito sa simbahan, di ba naaman na dito, kung adunay mga silo, kasilo, mga unsay pinitabuan to ka. Sa katabang sa simbahan, dili simbahan nga, makatabang na yung pare, mga anak dito, kung mag-away mo, anak dito, dili ay, sirado na. Wala, good. Wala mo kay panahon ang pare, tanawa to, na inabaril ng pare, no, kay nagpaabot siya na sa higing boton. Magsige mo gani nagpamuy-boy gani sa mga oras malit ka. Nga ako dre. Yung sa man ako pareha katong pag-reunion. Dre, daghan ka dre. Pila ka seksyon ang mga bata ang nagpaabot nako, mga bata ni Mariani. Kaya ito, mo dito yung call, ito nga bugatan ko boy. Kaya nga naman, dito wala pag ko gidawat. Kay nagalingkod na dito ang mga langdon. Dili na, wala na nagbira sa ila ha? Bira. Mga tong nalipay ko to kung igagaw nga si Koy nga siya pa ang nidawat na ko mo tagi pangutanan ako siya ang mga bata ni amin man ako kabalo mo sa kakuhan sa anak sa ginikanan ko papa ni mo pastor na mo basa kabalo na nawa man sa nagsultiin ko nga
tawara ang ginikanan ha. Nga, tawara po ang mga magulang ninyo. Nga, kabalo po ka, kakuhaan sa ginikanan sa anak. Nga, ang bata po mga sulti, anak na ako pagwali. Kaya pasok ang anak ha, badlo nga lang, sultiis ka maturan. Nga, sasawag sa bana. Mauna boy, tuwa sila mo balik sa Ilyas, dili sila kakita. Dili sila kakita sa Espiritu, dili. Ang Holy Trinity, dili. Naanak ko, panidaan mo ang tao, panidaan ang tao. Nga, nagbuhat pag yun. Nga ingon sila, pagtuo, dili boy, dili makita ang pagtuo kung wala ang buhat. Sige kag tuo, kanta, aga-ama na mo, o tanawa. O, ama na mo. Umanana. Pasaylo kami sa, pasayloon ka kang wala kang kapasaylo. Bisag sa layo, naglibak ka, nagpataas ka. Ako boy, nakakita man ko. Nakakita ko nila kung wala sila nagpangga na ako, murag gipatay ko ni kada libak nila nako, kada ingon nila nga daotan ko, gipatay ko nila kanunay. Mas maayo pa nga sultian ko nila, tulisokon ko na, pusilon ko nila, mas maayo pa na. Kaysa gilibak ko ni, gipatay ko na sa mga tao. Para sa unang ianian ko ni sa akong igagaw din may gani kay sila nagtuo pa. Ang mga tao nakabalo man na sa akong kinaiya. Pero gusto man nila nga sila ang tawaron. O sige, trabaho mo, tahon mo. Angay ba mong tawaron? Angay ba kang tawaron na wala kay binuhatan? O ka, nanambok lang ka sa suborno. Sa seafoods. So ano mo ba daghang mo kay libak hirang sagaran na bagol no Romano Katoliko daghang magkayo Okay. manglibakay. Okay, gipatay man nila sa Kristo diha. Ano gipatay? Ano? Mag-sign of cross. Patay. Na sinugo man ka ni Kristo ang nagwali diya. Ala. Kinsang imo silang Hudiyo rato sa ano. Kung maigo sila sa binasa ilang kono no, diha anta magpakisayod ang mga tao sa kabubuton sa Dios. Nya sa wala na. Daghan naman kayang pagtuoy noon mga taong pagbalik sa daotang espiritu gisudlan ang gigamit kaniadto nya ready na ang tanan, ready naman ang pagtuo. Mo nang naa sa sulat sa Amos o biyahe niyong pagtuo ang naandang pagtulunan. Nga kung madungog na niyo ang tingog mulanog-lanog karong adlaw karon tuon ka mo kung nakaila ka mo kanako. Ano yung problema nako boy? Problema boy. Kaya magsige sila batok nako. Malang kung di sila magsakit di sila mamatay. Tama. Kung sa isang batok sila ko niya base ipatangamtam sa Ginoo ang kasuko ni na kaniingon naman sa apilon ko sa akong kasuko apilon ko hasta akong katawan nana sudya sa Ginoo di ba? Wala gayong symptom. Apil gyapon na apil gyapon ta. Apil gid Wala na. exempted. Kasi ako boy dili ko gusto exempted. Hamak mo na mga matay ang mga tao ikaw lang maghipos diha. Nagdisod na mga nita kung naay matay tulo duha kay membro pa ta dayong membro ta tanan mag-uol mga ni ko. Tama gid. Wala na inamatyan boy, makuol na ako kay makita po na ako ang espiritu dito. Ako may makakita. Nya ang nag-Bible ang kuan dito wala sila kakita. Nya ingnon ko nool. Dapat niya na isa kahiubos yung anak, na kahiubos yung bana. Nya ako tay yung suguon papa-istoryahan dito dili man pud na mutuon ako. Naabit ako yung istoryahan. Gusto ko mag-istoryahan nito bi kay nag-anak dito wala man pud nanganin ako. Tama gid. Dito sip-sip, sige, kaon mo dito, Justias, kaon mo dito, sige, Bible mo dito. Wala man ko ng komentaryo na nila, nalipay, unta ko nga, reliyoso po na sila. Unta po, ipakita po sa buhat. Yung ako pag-ibirahan. Kaya makita na ako na sila, boy, mag-Bible sila. Ako pag-ipadungog-dungogan. Madiyos-diyos ko din Ya, tanawa itong ibuhat rin, pila na takatuig. Kung tawanon lang ni, mubo lang higayon. Tanawa kong pista, di mamubo lang higayon. Mabo lang gid. Tanawa sa mga selebrasyon, mubo lang higayon. Sa isa kasi mana, kaisa lang ka, kay tawanon man na. Balaod. Nga to adribe nagdagan mo kada hapon malipay man gani mo malipay man gud mo nya wa koy balaod wa magay koy pasigarbo diri nga mubunyag ko mo kasal ko kay dili man akong katungod nya ingon pagi ko kung naay mahitabong naa dinhi kung nagasimba na ko di sinuli wala nag Bible kung ilugan ako sila Bible di sila maulaw wala mo katungod sa kalibutan ina na pug ko nila ilog-ilog pa Dios na pug ko ila na katungod boy tulubagon na nila ano ingon kag istulan gud ka tulubagon po na nila kung wala nagabuhat. Yung luoy mo po ko anak nila boy. Kanina king batok na ako ni suko sa ako kanto nang suko sa ako di ko putuon ako. Naluoy po ko na nila ay ako pa nang gimahan. May nakita man ako nga wala gid sila nagmahal ako. Wala. Kaya kanang musuko ka sa tao boy, na manglibak ka sa tao boy. Mura man imong gipatay boy. Kaya karon kay naay mong gilibak dito na suko nimo di ipusilan ka mo suko to. Kaya may ngonta, si Rini Boy, suko po di. Ako ani nga doon, kaya parang pasaginlan na siya. Tama? Kuya kay na boy.
Kuya kay na naglibak na ako. May mo ba ng mortal nga sala ng Mas mortal na siya. Kaya parang ka magsige ko libak ana. O libak na ana sa paglibak na ana sa Biblia. na naagid? Na magani dito ni ingon kamo nga ang makapatay. Magpatay. Hukmanan. Mahukman man ka. Magkasakripisyo man ka dito. Pero may ingon og buang. Di ba? Naging kog buang, kapila na kog buang. Umiingon kag kuanggol, ingon pa kog kung kuanggol, unsa man na sila. Gingnan po ka ana. Nga sa Biblia ay basa mo, kamo mga kaabag, mga pari, mga pastor. Maganahan ko sa pastor boy, pero lukso-lukso na mo sa lebalaon. Ay na debate kamo tinuod nga mga pastor ay debate pasagdaan na sila. Duog tulog itaktak ba kaon ng god. Unsa sila? Inom plagon mo. Pasagdaan na sila, inom-inom na muna. Kaya dito boy, nagbadlong magkuni nga ayo mo inom wala ay. Nagbadlong magkuni ayo mo sayo-sayo wala ay. Pero unta kitang alagad sa simbahan dili ta magpakita nga mao na atong binuhatan. Kay sundon man ka, ikaw may gisunod. Tama gid. Ikaw amahan, gusto ba ka nga ikaw pa magbuhat ng maayos, sundon kasi mong anak. Ang anak biya o anak man kakao, karon kaabag ka o pari ka, ikaw makaamahan. Di bis limitator ang anak. Unsa man pagsunod nimo sa pagbadlong nimo nga ikaw nakita po sa imong binuhatan. Mao din daghang kay mission kana lobog. Nga maingon na lang yung tao ra ta makasasala man tao, sige tao mo makasasala mo. Yung magsulti ko maingon ko. Grabe ang ilang paghukom noon ako. Nga sila wala gay gihukman ilang mga kaugalingon mo ni hukmi. Nagsulti ra man ko bay. Sulti ko tao hapog ko. Nga komentaryo ba ko nagsigarilyo na. Wa mangani ko nakikom nga naa sa Biblia ay pala bigubog-ubog kay magawas kag sobra ka kahubog magawas og hugaw sa baba masakpan hinuon ka sa mga tawo nga nasuko ka ng tawhana. Kung po na sa Biblia nga ayaw pa ning garilya wala man tingaling. Kasalaman kay bisyo man na. Pero saman sige lang kong hilak. Magsige kong tambal gani di. Tagaan ko 20 usay wala pa. Babalikan pa ko. Nga pag-abot libakon ko maayo, libakon ko. Sige po kong ampo sa kalibutan sila po nagsige po buhat. Porte naghana unta manimba untag Domingo boy yung Sabado. Pero nanulo dito por libakira kay nagwali po di po kabalo magwali. Isulti na ang kamatuoran. Importante ang pamilya karon kay si Daniel si Elias nagsige isulti na iusaha ang pamilya una gyud ang pamilya katabang sa simbahan kinahanglan nauna kay Timoteo si Pablo anak na siya gipakamatyan ako na sa una muna gidawat nako sila boy mo nang mogamit sila sa kuha. Tama gud. Muna pakamatyan na po nako ni para madungog nako ang espiritu nya karon pakamatay sila hadlok mag sila mamatay. Kanang kadalibak nila nako boy, kadalibak nila boy, tulubagon na nila boy kay kada istorya ni mong negative sa tao nga dili ka magpaubos sa imong gipatay siya. Wala nang kagitagagay gayon. Gipatay man na nimo ang pulong. Pre karon na ang pulong nako nga naa ni sa balaang kasulatan, sama na nagpatay ni Kristo. Nya mga tao dito ay kung nauna na siya dito, nauna siya makita na ko nang napatay nga giingnan niya mo nauna. Asa ka to naguna? Giduhigan ta ninyo kanang nagsakit ang problema karon apoy nagsuroy-suroy na ko nga dili pud patambal masakiton kay mamatay kawan mo diya sa hostes kawan mo na istoryahan unta nga patawag yung pangayo pa sa ilo na ay pa sa iloan na sila ihatag mo kaugaling nga to sa Dios sa aran anang hustihas nga di mabuhi ang malawas ang tao sa pan lamang pag hinulsol gawas sa espiritu so sa ato palimpyo ang imong espiritu kay moadto na ang espiritu dito hukman na ka ang imong espiritu. Ako isulti na wala man siya kasabot ana. Karon masuko ani kamo masuko ha. Mga pare, mga pastor, mga kaabag, mga parinti. Kuha na isul. Budahonog maging kalibutan. Sao man ako. Ako ra ba ang mag-antos? Ako ra ba ang magsakripisyo? Ako ra ba ang magsulti mga taong dili mamatay? Sige pa doktor mo. Ako nagkatungod sa kalibutan. Nakita na ko, boy, nakita na ko kagahapon, kagabi, kita na ko si Papa Jesus. Kita na ko siya, kita na ko akong kaliwat tuwa na sa impyerno. Ang uban po naa sa langit, pero dili man po sila pasugtiyon, wala na. Kaya naapa ko nilabaw pa ni Lazaro, labaw pa. Nga gitamay din sa kalibutan. Babago mo, paan yung karbo, ani mo diri, pandungan ko kamo sa inyong paglibak na ko, pagdaot na ko. Wala man ko gipatay sa Ginoo para unta ninyo. Nga nakita ang Ginoo, kanong kasapan niya, kandili ko ko init. Ang pandili po kubog na, nalipay siya na ako. Dangga ko sa lugo na pero hindi na ako makaya boy, hindi na ako makaya. Hindi na ako makaya kay makita kay nako tanan, mga pulis, mga admin makita nako nga sila. Naapoy mga maayo, madamay ang maayo. Makita nako ang mga nasa makita nako da sila isulti na gyud nako ninyo makita nako.
Nga kung ingon sila magpatagan-tagan kung dili ko mutagan dili. Ano sa magtambal ko, wala. Dili ko parehaan ang nag-ingon yung managan. Ang tao boy dili gid musulti magpakamatay gid. Mga dato na yun sa korte. Ato mo sa tinuod nga nang si Bar. I'm sorry ka nagsuko ko nga masuko ko. Wala mo ko'y kalipay sa kalibutan. Malipay pa gani ko mamatay ko. Ilubong na ko niya. Pait kayo kalibutan boy, pait kayo. Kaya mga tao, kalibutan ko na una. Makita na ako ganyan ang mga dato. Ayahay kayo. Mahurot na po na ilang ari-arian ka magsakit na sila boy. Tama agad. Nga bula lagi ka magsakit. Tapos biditso ka patay. Nga ditso ka imperno. Una ang karunay na ko ingon ko si Agod inyong lawas. Ako siyon, asa masakit. Ang tawahanon boy, kay dili mang makatugad. Ang lawas ko no. Mo na ba nagikog? Dili. Kaya kung tinuod ang lawas, nga nung balsamahon ka, dili man ka magpingit. Ang imong espiritu mong saktan. Tama agad. Nga wala man nakabalo na, wala mag-explain sa mga pari. O sige, kamo mga pari nga, wala mo nagtuman sa suko sa Diyos. Taas man mo, Diyos naman mo. Okay ra na. Makahabag na. Dili mo tuon ako. Sige na, okay ra na. Padayon lang mo ha. Pasaylo ako ninyo. Ako na ni isulti ka maturan na makatag na itong kagawasan. Kagawasan nga mga ayo nga mo extend pa itong kalibutan. Dali ka mo nga duol ka mo. I-share ninyo ni harum malanog sa tibok kalibutan nga dili magmahay kung mamatay. I-share ninyo ni. Wala ko nagpasabot nga kamo mga pari, mga pastor. Ilugan ko kamo og mga followers. Isulti na to ang kamaturan. Kaya doon ay kagawasan. Wala si Darwin, pwede na ako makita boy. Pwede na. Loy kayo bang mga pari, nagwali po sa dinig. Nagbahin-bahin na ang mga tao, nagbahin-bahin na. Hawa mo diya. Mga tao, mga mini nga magtutudlo, mga dato, gamiton ang Ginoo. Dili. Ang templo sa Diyos ang itong kasing-kasing. Mananghoy pan lang. Magunsa mang madalata sa yang mga balaan. Ano mga pulong, bukaw naman na. Ipagamit naman na, ipasilyuhan pa man sa una. Pwede na gamitin to karon sa espiritu na. Tanawa boy, daghang mga posisyon na yung mga anak niya. Ano man. Balihon man, ang katong maayoy na nagsulti, mahimo mang poses para niya. Ay siya naman tag-iya sa kalibutan. Anak bala ang kasulatan ng kalibutan karon dili na akaw. Ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Amen. Tama agad. Basa gud mo. Nya karon na ila naman nakita mo dito. Ayaw mo tuo sa Biblia. Ang simbahan. Nga ulaw kayo nabatikos noon siya sa mga pastor. Nga karon dugay man ko sa simbahan Katoliko man gyud ko. Ano man dili man ko lain magpabunyag kay si Juan bunyagan man ta. Bunyagan agad. Karon kay gidawat na ko ang espiritu. Mga tao magpalayo na ko. Budahon og ni boy. Tama agad. Kuhaan ninyo ang inyong sala kay ang sala mao nay sunugon samahan. Mao nay magdilaab ka. Dili kalayo ng adlaw dili kalayo sobra pa. Mao nay sunugon boy inyong sala. Sala. Mga karon no, kung na kay sala di ba init kay ka? Oh, tama agad. Nagaboroto di ka katulog no. Tama agad. Mao po na tanawa. Mao nay sunugon. Pag-abot sa panahon boy unsa pa may sunugon ninyo nga makuha na yung sala. Pasayloan na sila. I'm sorry ha. Sa mga balik pasaylo ako ninyo. Ay kung kamo na ikatungod ako, nakatag na kong katungod ang espiritu. Basahan niyo sa mga balaang kasulatan kung kabalo mo. Tagaid ako ninyo og prueba daw. Kung nasa ulo ninyo ang mga balaang kasulatan. Ako dili man ko magdebate kaya mga tao debate kuha na philosophy. Dito is sa mga taong wala alam magmabalinon sa balaang sa masilang libuhat sa balaang kasulatan. Ano yung wala ko Biblia na kamo nakasabot mo na mga pare, kabalo ninyo na. Ultimo kay magmisa mo sige mo bayad. Sige mo og basa-basa ako di panyo lang. Maulaw kayo. Manang dili ko mag-Bible kay ma-offense no ang mga habang kung mga pare nga naman ni si anak raman ni simple naman ni sinuli. Dili di ba? Mo Jesus di ba sa una? Tanawa to. Mo adto ako samahan di ba? Dili ka mo makaadto sa kung adtuan. Oh, tama. Di ba? Sa Genesis 16. Abot sa espiritu mas mayo yung biyahan ko kamo kay kung dili mani kaninyo ang espiritu gibiyahan na ta sa Ginoo napulo di ba isa ka tuig 100 first millennium second millennium apan kung biya ako ipadala ko siya kaninyo di ba magbuhat siya sa balay samahan bagong langit ug bagong yuta niya nahuman naman ang iyang gigahan gayud amahan ako pa ning abunuhan apan mas maayo nga biyahan ko kamo kay kung dili mani kaninyo ang magtatabag gibiyahan sa apan kung biya ako ipadala ko sa kanyo ang tao pod nangapuyo anak sa tao kasi Kristo nagpabilin ngadto sa langit na sa Biblia anak antos pod sa makanya nagpakamatay pod tanaw klaro man nagpakamatay ko
dato ko karon kwartahan ko karon kanira gyud ang akong abi nila nga nabot-buhat ko reliyon na dato ko day tanawa maglisod ng mga itag pamasahe ani maadto ta kaya kanay nagkinahanglan atong tabangan ang mga bata nagtatrabaho pero naluoy ko sa mga bata sa wala na sila maningkamot po na sila Tama Matag. gid. Unalan tayo dato nga maminaw nato boy kasama si ni Sakiyo. Ayan sa Kiyo, ana, makalakaw-lakaw na ko asa ko. Sa man, kaya dito man sila sa nagdaig po. Labi na ka, mag-yango po na sila. Di ba na kasi, no? Mag-yango po na sila. Salamat. Tama Dito man na sila. Yung iyango gid. Biyagod mo sa sala. Nga, pangita ako ninyo. Kadlok ini ang Diyos, kadlok ko yung silot. Ang Diyos, dili ang ako, nakikigala naman ko niya. Hindi kumadok sa silot eh. Ano man? Dili sa kalibutan. Bibiya na mo ko sa kalibutan. Ang Diyos ni may balon ako. Kanang ingon pa yun ko na, dako ko nung kagsala nga nagpadis ko wala. Kanang nagpadis po, sige gamit sa Ginoo nga sila sinugo. Diyos man na, paron-aron ma. Abasing wala lang sila sa side. Ang Yes. ingon nga, tinuod yun lang ako, nagtugyan sa Ginoo, nagsulti sa kamaturan, nagahilak, nagasakarpiso, nagalagan, ganun nagalagan man ko lagi. Makikita man ko ninyo din eh. Oh. O sa una ganin tulo ka tuig ang gisulay mo din eh kanang sige kay ko hilak dara ka kusduyan no. Oh. Say basa gani kay ko. Say makita na ako nga basa. Samtan nang data sa mga tao eh. May mo extend pa ang kalibutan. Salamat kamong mga naigoan niya akong gisulti. Pasaylo ako ninyo, mga pastor, pasaylo ako ninyo. Isulti na kong kamaturan, kadlo ka na to ang Diyos, kadawal ka na to ang silot. Mas mayo gani nga nasulti na ko nga buhi pa mo no. Nga ang problema man good boy ang tao, isulti na ko nga masuko sila. Bahala ng andam naman ko para sa pangatag na ko sa kaugalingon ngadto sa mga tao. Kung wala mo nagmahal na ako nagmahal ko kamo. Gimahal gid na ko kamo. Wala ni biya na ko sa tawanan. Ang sige kong ingon nga ang Ginoo ta magauban ka nato sa pag-uban nato ka lain man Ginoo ang atong gituohan katubang nagpaaman-aman. Mao man atong gialagaran dili. Alagaran nato ang mga tao nagkinahanglan. Kay si Kristo ana sa labing ubos sa taong nagkinahanglan. Amo ni isa nganong nakatiman man ko ninyo. Ako boy, nakita nimo nga nganong nakatiman ko sa mga tao. Salamat ang Diyos Tama, unta manalangin ka natong tanan. Salamat sa Diyos.